Mas gipakusgan sa Barangay Council sa Baganihan, Davao City ang ilang kampanya batok dengue. Human na dugangan sila og tulo ka kaso sa maong sakit. Atong saro ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, human ang higayon nga medical mission sa Davos Health Office sa Barangay Baganihan, Marilog District na sayran nga tulo ka mga residente ang nagpositibo sa dengue. Busa ang Barangay Council gadayon nagpahimangno sa mga residente nga manglimpyo sa kanina o kanunay aron nga mapakgang ang pagkuyanap sa maong sakit. Gipaniguro gayud ni Annalyn, nga residente sa Purok 7, Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City, nga walay na pondong tubig sa ilang tugkaran, labi na sa ginakuhaan nila og tubig. Kada buntag man gud nako sir ginapag-agas nako ang tubig kay human nagikakuan sa amo sa mga kuan kanang midwife kay nakasuroy man gud sila diri ka isa. Yang akong basura ginalahi pud nako ang kanang malata og mga kuan silofin o kanang mga plastic. Sa maong purok, kanunay matud pa sila nga nagalabay sa ilang mga basura sa gimuntar nga basurahan aron matapok. Ginasiguro sab nga walay na pondong tubig sa ilang water tub. Kinahanglan ang pagpanlimpyo sa palibot, ang basura nakahipo sa butanganan o katong lata na nasa bangag. Naray magtubig-tubig ang kaning kanal diri o kanang ting-uwan pero wala na ting-uwan, ubas man tanan. Ang maong mga lakang gipakusgan karon sa mga opisyal sa Barangay Baganihan, human nakatala sila ning bag-ulang ug tulo ka residente nga nagpositibo sa dengue dihang gitest sa ipahigayong medical mission sa City Health Office. So mo to, natagan din nila og tambal para ma-prevent na tawag aning matambalan ang ilang mga sakit. Pagkaugma niya to, gianihan mi ibalikan mi sa City Health aron i-inspection gyud tong sitio ug ang area tong balay atong pasyente. Dito nakita nga naday mga stagnant ito nga tubig. Wala matud pay gipiling lugar ang pagkuyanap sa sakit nga dengue basta adunay na pondong tubig nga mamahimong pangitlugan ug lamok sa downtown man o kabukiran. Busa ang kanunay pahimangno sa mga otoridad ang pagpanglimpyo sa sulod o gawas sa panimalay. Ginapaspasan na matud pa sa Barangay Baganihan ang kampanya kontra dengue aron mapugnan ang pagsaka sa kaso sa makamatay nga sakit. Nagkantak din mi og kanang pagpahibalo sa mga katawhan na ipaagi na mo sa page aron po tong mga uban nga dili na mo maabot makabalo po dayon. Sara, sumala sa mga otoridad o galing makabati og mga sintomas sa masakalintura, pagpanaki sa lawas o rashes nga makita sa lawas, kinahanglan nga magpakonsulta dayon sa doktor aron nga dili maggrabihan. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.